Ay, salamat kanimo Dios. O ang among espirituhanong bahay na ginahanglan sa imong pulong God. So dili kapuntagon pakan kami sa imong mga mensahe, maghatag namo kalig-on sa among pagpadayon pag-alagad kanimo. Kining tanan Lord, pasilunggan ka sa imong pulong karon. In Jesus Christ we pray. Amen. Padayon taliwala sa mga palabag. Mupadayon ta taliwala sa daghang palabag sa atong kinabuhi. So John chapter 4 verse 1 to 15 ato kining tun-an ug hisgutan dinhi nga adunay mga Parisiyo nga nakabalita in verse 1 nga si Jesus daw nakakabi og daghang mga tinun-an og namunyag siya, pero ang tinuod dili si Jesus ang namunyag kundi ang mga tinun-an. So ang mga Parisiyo na-compare nila nga si Jesus mas daghan daw tinun-an ikumpara kang John. So dinhi igsuon atong katunan igsuon nga kana bitaw makapadayon ta nga walay pagkumpara. Tungod kay ang tawo mao ding dili makapadayon ang tawo. Tungod kay aduna say gitawag og comparison, negatibo nga pagkumpara. Number 1 diri nga punto igsuon, live the negative comparison. Biyai ang negatibong pagkumpara. Kay tungod ni ana o Dios, tungod ana igsoon, dili ka makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo kung duna kay negatibo nga pagkumpara. O sa Biblia, dunay mga tao nga nagkumpara nga ang Dios wala mahimuot sa ilang kinabuhi kay nagkumpara sila. Sama sa igsoon sa prodigal son. Kabantay ta storya sa prodigal son, ang igsoon niya nakumpara niya ang iyang kaugalingon sa igsuon na nabalik. Nga ang iyang kaugalingon wala handai, tapos ang igsuon nga gikang palayo sa amahan, pagbalik handaan, unya siya nga igsuon nga nabilin, wa siya katilaw og handa. That's why naglagot siya, nasuko siya sa igsuon og sa iyang amahan. Sometimes kung negatibo ang atong pagkumpara, muabot dahil sa point sa atong kinabuhi nga maglagot na ta sa atong isig ka magtotoo, maglagot na ta sa atong leader, maglagot pa gud ta sa amahan nga langit nun kung negatibo ang pagkumpara nato. Amen. Doon na ba nagkumpara diri nga negatibo ang pagkumpara? Nang puli wala. Kay muabot na sa point nga magkumpara ka sa negatibo, dili maayo o sakit ka na sa amahan nga langit nun. Doon na pa'y laing nagkumpara diha. Ang mga Israelita nagkumpara sila sa ilang kahimtang kaniadto sa Ehipto o sa ilang kahimtang sa kaningawan. Sadyang niagi sila kalisdanan, gikumpara ng ilang kahimtang Ginoo, mas nindot pa man ang kahimtang dito sa una sa Ehipto, ikumpara karon. Yabot pas punto sa imong ginabuhi igsuon nga gikumpara nimo ang imong kahimtang kaniadto o imong kahimtang karon. Ug mo nay nagkaingon nga dugay nangabot ang mga saad sa Dios diha sa imong kinabuhi tungod kay nagkinabuhi ka ug ako, kung nagkinabuhi ka ikaw ako niining kinabuhi nga makumparahon sa kahimtang sa una ug sa karon. That's why naa kay gipangayo sa Ginoo, naa kay gihangyo sa Ginoo, wala nangabot diha nimo. Kaya hinungdan ang pagkumpara nimo sa una ug karon. Muna nga likaya nato Christian ang pagkumpara sa atong kahimtang sa una ug sa karon. Likaya nato ang pagkumpara sa ato ang kinabuhi ug ngadto sa isig ka magtutuo nato. Doon na pay laing kahimtang diya sa nagkumpara. Ang usa ka Pariseo ug ang kumprador sa buwis. Nagkumpara ang Pariseo sa kumprador sa buwis. Niyon siya, Ginoo, salamat nga dili ko pareho ani kumprador sa buwis nga makasala. So negatibo nga pagkumpara. Sa maong istorya ang gikahimutan sa Dios ang kumprador sa buwis ug dili ang Pariseo nga nangumpara. Sa ato pa ang tao di ay makumparahon sa iyang isig ka magtutuo, dili siya kahimutan sa Dios. Now, naaba ni sa atong ginabuhig suon, nga kusog ta mo kumpara sa atong pariho nga nangalagad. Hangtod nga niabot sa punto nga wala nakakahimot is Ginoo.
Usay mo kumparata. Nganong ako gitagaan sila wala? Nganong sila gitagaan ako wala? Nabataan ang karakter rin soon. Mag-amping taan ang klasiha sa negatibong pagkumpara tungod kay maabot na sa punto nga dili na kahimutan sa Ginoo. Kung di na gani mahimuot ang Ginoo, di na pug ka malipay sa imong pag-alagad sa Dios. Kung napil na nimo karon nga wa na kay kalipay sa pag-alagad sa Dios, dunay mga parte sa imong kinabuhi nga kusog kang mangumpara. Munay nakapaluya o munay wala sa imong kalig-on sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kusog tang mangumpara. Nganong siya may gitagad ni pastor, ako wala. Nganong siya man ang gipili ni pastor, ako wala. Nganong siya ray gibalayan, ako wala. Nganong siya minasponsoran, ako wala. Kung naa na pagkumpara igsuon, mabutas punto na dili nakakahimutan sa Ginoo. Dili maayo ang negatibong pagkumpara. Mas maayo ang pagkumpara. Dapat ang imong kinabuhi ikumpara nimo sa Ginoo. Ikumpara nimo sa Ginoo, positibong pagkumpara dito sa Ginoo. Kanang bitang ikumpara nimo sa Ginoo nga si Jesus nakaagi og kalisdanan, unya mayong pugas imong kinabuhi, ako pud ron nakaagi pud og kalisdanan. Kung si Jesus nakapadayon sa kalisdanan, so kinahanglan ako mo padayon sa kalisdanan. Amen? Inana ang positibong pagkumpara. Dili kay pagkumpara ta sa atong isig ka tawo, siya wala ni padayon. Ako po dili na po padayon. Siya nagbisyo. Ako po magbisyo. Siya wala dili tigsimbahan. Ako po dili na po magsimbahan. Siya ni back out na sa pag-alagad. Ako na po back out. Negatibo nga pagkumpara, waabot sa punto nga dili nakakahimutan sa Ginoo. But kinahanglan ta og pagkumpara kanang atong ginabuhi atong i-compare sa Dios sa positibo. No, dili man ta pareho sa Dios. Pero kinahanglan i-compare nato nga si Jesus gilutos. Ibutang ko sa imong una nga lagad ko, may paglutos di ay. Si Jesus dunay mga nibitri niya mga tinun-an, ibutang ko sa imong una nga dunay po yung mga tao nga mo bitri nimo. Musupak diha nimo. Yun ang positibo pagkumpara. Now, karon si Jesus matod pa diri. Nibiya siya. No, in verse 3. Chapter 4 verse 3. Pusa sa pagkadungog ni Jesus nini nibiya siya sa Judea ug nibalik sa Galilea. Gibiyaan niya ang espiritu ang lugar sa makumparahon. Igsuon kinahanglan na natong biyaan ang lugar nga diin kita napatasan nato ng kusog tang makumpara. Si Jesus, gibiyaan niya ang lugar nga dito ang mga Pariseo kusog nga mangumpara. Nganuman, kung naa ka ng lugaraha, sige kag tapo-tapo anang mga tao nga kusog mangumpara, sa dili madugay, pareho na pugag kinaiya nila. Matod pas panultihon. Sultihi ko o kinsa ang imong kuyog-kuyog. Kay sultihan ti ka kung kinsa pud ka. Nganuman, kung kinsa imong kuyog-kuyog, may posibilidad na mutakod ka na ang kinaiya nila diya payon nimo. That's why biyae ang pagkamakumparahon. Kung nakita nimo igsuon nga diri si family na nakita nimo nga kusog nga mangumpara, then yan po sa Ginoo nga dili ka matakdan sa bawang kinaiya. Nganuman, kung mahurot tag kumparahanay diri, kung manakon ng espirituha dinhi sa si family nga kusog ta mangumpara, dili ta mahimutan sa Ginoo. Biyain na igsuon yung si Jesus gibiyaan niya, no? Kung sa verse 4, sa iyang pagpaingon sa Galilea kinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Sa atong pagpadayon taliwala sa daghang mubalabag sa atong kinabuhi, kinahanglan naatay agion. Amen. Si Jesus may giagi. Abi nimo dunay tulo ka probinsya nga gisgutan ining maong teksto nga atong ibasa karon. Probinsya sa Judea, Samaria o Galilea. So, usa siya makaabot sa Galilea, kinahanglang moagi sa aning probinsya sa Samaria. Gikan siya sa Judea, atong lugar sa mga makumparahon, muhawa siya paingon sa Galilea, moagi siya aning tunga. Natunga ning
lungsod sa Samaria. O kaning lungsod sa Samaria, dunay gitawag og Jacob's Well. Adunay gitawag og Atabay. Og sa maong istorya igsoon, ni agi si Jesus anang Atabay. No, nahiabot siya sa verse 5. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga nagsaykar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Atuwa dito ang Atabay ni Jacob. Igsoon, before siya madto Galilea, ni agi siya sa Atabay. Karon atong i-kuha ng background. Ang Samaria dili pwedeng agian sa mga Hudyo. Nganuman, ang explain igsoon. Ngano ang Samaria dili pwedeng muagi ang mga Hudyo. Kay ang mga Samarianhon nga namuyo anang lugaraha, supak sila sa balaod sa mga Hudyo. Kay kini mga tawhanang namuyo aning Samaria, mga mix na ni ang ilahang kadugo. Dili na ni sila pure nga Hudyo. So, Samarianhon ay tawag kung ma-mix na ang imuhang dugo. Unya, dili sila magkadukol ang Hudyo o ang mga Samarianhon. So, dapat si Jesus dili mo agi aning lugar sa Samaria. Dapat muliko siya, dapat mulibot siya sa lugar sa Samaria, kay tunga maning Samaria, dapat dili siya musintro agi diha, dinhi siya muliko. Apan gisintro niya agi ang lugar o lungsod sa Samaria. So, doon na naibot ipasabot sa itong kinabuhi karon. Dili ta pwede nga muliko-liko sa itong pag-alagad sa Diyos. Dili ta pwede nga mangliko-liko pa usa ta maabot o Galilea. Dapat nakasintro ta sa dapat agian igsoon. Amen. Usahay muliko-liko pa ta nga adunay kinahanglang pahapitan sa Dios. Kinahanglan gyud nimong agian ang Jacob's Well. Unsa man ang Jacob's Well sa atong kinabuhi? Mo ni ang Atabay sa mga taga Samaria nga mo'y makatagbaw sa ilang kauhaw sa pisikal. Mo ni ang Atabay nga nagsupply sa tibuok Samaria nga buntag ug hapon mga bu ang mga kagabayan aron dalon sa ilang lungsod, dalon sa ilang mga balay ang maong tubig. Kay kaning lugar higson, mo ni ang lugar sa kauhaw. Mo ni ang lugar sa diserto. Init kaayo ni lugar unya kinahanglan sila og tubig. Dunay mga tao nga tungod kay wa na sila agi-agi aning tubig, nanginit ang ilang kinabuhi. Init sa negatibong kainit, init og ulo, init og karakter, init og kinaiya. Kaya wa sila agi-agi sa aning tubig. Imi na pabata diha. Karon atong tun-an gyud mayo. Balabag unta ni igsoon sa kinabuhi ni Jesus. Balabag ni pag-agi aning si Maria. Apan wala niya baliha ang mga balabag, ni padayon siya. Sa atong kinabuhi dagang balabag sa pangalagad. Pero kinahanglan mo padayon ka. Nganong mang nagpabalabag ka sa mga nakabalabag nimo karon? Nganong wala man ka kapadayon? Abi ni igsoon sa everybody's birthday. Balting daghana ang nakalista diha. Dapat uban nga wala nakalista diri diha. Akong kita nagsuon nga 125 tanan na mga nakalista diha. Apan halos katunga ang wala nakapadayon. So ang pangutana, unsa may nakaingon nga naman wala nakapadayon? Tungod kay naay karakter nga mokumpara. Ang tao day nga naay kinaiya nga makumparahon, dili makapadayon. Huyang ang iyang pundasyon. Kung ang iyang pundasyon kumpara, mahuyang siya. Unsa man ni simbahan, sige man kong gigo. Samantalang sa una akong simbahan, lami kaayo. Unsa man ni simbahan nga ako magyutong nun. Unsa man ni pastor, nga wa pa ilaing hisgutan ako. Nganong kada simbahan ako makasab-an ko aning simbahan na. Kumpara? O di wala ko pa na yun. Hawan. So, si Jesus, kinanglang makita aning Jacob's Well. Para makapadayon kay Igsoon, dili pwedeng labyan nimo ang tubig, living water. Kay mo ni ang magtagbaw sa atong kauhaw sa atong espirituhan.
Maong dili kapadayon sagad ang mga Christian. Tungod kay wala na sila Jacob's will. Bibiyaan na nila ang devotion nga mo Jacob's will. Atabay. Bini mga tabay na ay tubig diha. Abi nimo ang devotion diha na ay tubig nga ipaagay ang Dios diha nimo. Abi nimo ang pagampo na ay tubig diha sa kalikon nga ipaagay ang Dios diha nimo. Pagbasa sa pulong sa Dios na ay tubig diha nga ipaagay ang Dios nga mulig-on ka. Pag adto nimo simbahan, masimbahon ka, dunay tubig nga ipaagay ang Dios para malig-on ka. Apan kay wa naman ihapit ang tao ana, dili na mo simba, dili na mo ampo, dili na mo basa, dili na mag-devotion. That's why nag-uughan ang mga tao. Ang tao nga naugang, lisod makapadayon. Now, balik ta sa mga istorya. In verse 6 na siya. Milingkod si Jesus tupad sa atabay. Kay gikapoy man siya sa panaw. Hinumdumi ni. Moabot yun ang panahon nga kapuyon kas pag-alagad. Amen. Now, sa iyong kinabuhi, nakabaton na ba mo o panahon nga gikapuyan na mo sa pag-alagad? Si Jesus, Dios siya. Apa nakasinati siya kakapoy. Ikaw ako dili Dios. Dili ba bation kung tao kakapoy? Apan mo na importante. Si Jesus nga gikapoy, gatapad siya og atabay. Ikaw nga gikapoy, kinsa imong gitabdan? Gatapad kag social media. Gatapad kag TV, probinsyano. Lahi ang imong gitapdan. Gatapad kag mga music nga mga kalibutanon. Gatapad kas mga tabian. Kinsa man imong gitapdan? Unay nakapaluyan nimo. Apan si Jesus nga gikapoy, gatapad ug atabay igsoon. Kung batiyo na dimo nga gikapoy ka, nganong nagtapad man ka ng social media? Nganong wa naman ka nagbasa sa pulong sa Dios? Nganong wa naman ka nagampo? Nganong wa naman ka nagdebosyon? Nga mao man ang dapat nimong taparon sa imong kinabuhi. Amen. Now sulay biyaan nimo ang Panginoon, biyaan nimo ang debosyon, biyaan nimo ampo, biyaan nimo ang pagsimba. Nga imo mo tay dapat nimo itapad. Lahi ang imong ipatapad sa imong kinabuhi. Nalig-on ba ka? Wala. Pagabos problema pukan kay igsoon. Dili pwede nga magtapad ka sa imong panahon sa imong kakapoy, lahi among itapad. Magtapad kag tanduay, tapad kag sigarilyo. Halos tanang imong itapad, dili makaayo sa imong kinabuhi. Panahon sa problema magtapad og kahilayan. Allah, mo ko nang itaparan ka og sakit. Tapa ba tayo igsoon? Kay dili mao ang atong tapad. Nagtapad ta og garbo. Panahon nga mawalihan tas pulong sa Dios, gatapad ta og garbo. Gatapad ta kalauran. Gatapad ta og dali nga masakitan. That's why dili ka mo padayon nga masakitan ka. That's why mangluod ka kung mawalihan ka. That's why mutubo imong garbo mawalihan ka kay mao na imong tapad. Ang pangutana igsoon, makapadasig ba na sa imong pagpadayon pag-alagad sa Dios? Dili. Lahi man imong tapad. Unsa imong buhaton karon nga sa imong kakapoy pareho ni Jesus, itapad ang atabay. Magpa-music kag Christian song. Panahon sa imong paglaba, panahon sa imong buhaton, dunay Christian song. Muna imong itapad mo kay imong mata ug ang imong dalunggan, muna imong kalos sa tubig, living water nga pulong sa Dios. Nan ang imong dalunggan gikalos nimo sa mga tabi. Imong mata gikalos sa mga pagdaot nimo nakita. Pagsulod sa imong kasing-kasing, dili makapadayon ang imong pag-alagad. Amen. Diha sa imong mga buluhaton pagtapad o mga Pangginoo. Magpanyusi ka Pangginoo. Mamati kag pulong sa Dios. Dunay mga nagwali mga Bisaya pamation nimo. Nganong lahi man imong pamati. Mo imong ipasulod sa imong kinabuhi. Tas wag gikapoy kag maayo. Ang tao nga mutapad sa dili atabay nga gisgutan sa Dios, musamot og kakapoy, tanawa ang imong kinabuhi karon. Kung nabati na gani imong gikapoy ka, kay may problema sa imong gitapad. May imong gingon. Basing gatapat-tapat ta og pride. Nga kung makadawog natas pulong sa Ginoo,
mugarbo dayon ta, masakitan dayon ta, mangluod dayon ta. Muna yung nakapakapoy sa imong kinabuhi. For sure, nana din higsoon, di ka makalangutay kung magtapat-tapat ka o garbo. Tapat-tapat ka mangluod, dili ka mo lang. Itapat ang pulong sa Dios. Amen. Si Jesus, gikapoy, no, mga alas 12 sa udto, gitapat niya ang atabay. Now, in verse 9, read to verse 9, sa verse 7 and 8, nining tumura ang mga tinunan ni Jesus niadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babae sa Marianhon aron pagkalos og tubig yung mingon si Jesus kaniya, "Paim na ako." Kaning pulungan ni Jesus igsuon. Paim na ako. Si Jesus nangayo sa maong babae. Dunay puntos tong ginabuhi igsuon na sige ratang pangayo sa Dios. Apan wa ba kakabalo nga ang Dios ko nangayo nimo? Amen? Nagtuo ta nga atong pagkinabuhing Kristohanon, always na lang tang mangayo sa Ginoo. Oy, ang Dios naabo say gipangayo nato. Mao bitaw nga atong gipangayo sa Ginoo wala pa natubag kay wa pa pud nimo nahatag ang gipangayo sa Ginoo diyan nimo. Nangayo ang Dios og panahon nimo. Nangayo ang Dios sa imong financial para sa kaymayaan sa ministry. Maampo ta Lord, panalangin imong pamilya wa gani ka nakahatag. Wala gani ka nakaikapulo. Usahay ang mga gipangayo nimo dugay na tubag tungod kay gipaabot pa mo sa Dios ang iyang gipangayo diyan nimo. Ikaw ang unang muhatag. Before ihatag sa Dios, ikaw ang unang muhatag. Nasabtan man nato igsuon? Now, nangayo si Jesus sa paim na ako. Si Jesus giuhaw siya. Si Jesus giuhaw siya sa imong gugma. Amen. Hay naman to mga panahon nga kusog kayo kang mampo, kusog kayo kang mubasa, kusog kayo kang mamati sa pulong sa Dios. Giuhaw si Jesus ana. Hay naman tong panahon nga naghilak-hilak kang nangampo. Giuhaw si Jesus sa paim na ako. Kita atong gi-mindset, Lord, mo ni akong pangayoon nimo. Ay, Lord, nga mo ni ang mahitabo, wa paghatag sa Ginoo. Kay gihulat ka sa Ginoo nga ihatag nimo ang imong panahon diyan niya. Ison, ihatag imong panahon sa devotion. Ihatag imong panahon sa pagsimba sa Ginoo. Ihatag imong kusog paggamit sa Ginoo. Ayaw ihatag imong pagluod, ayaw ihatag imong garbo, ayaw ihatag imong kadaling masakitan. Muna imong ihatag sa Ginoo. Gamay ra problema ni biya kasimbahan. Gamay ra mga pagsulay nga busog kinabuhi na wala kas pagalagan. Mao pa na imong gihatag sa Ginoo. Mao nga pud gihatag sa Ginoo ang imong ipangayo. Kaysa gamay ra mga problema pagsulay dali kang biya diha. Hallelujah na pa ba diha? Giuhaw si Jesus. Unang ayaw pag-expect nga dali ang imong ipangayo. Kay ang Dios nagbulat siya kung kanus sa nimo ihatag ang iyang ipangayo diyan nimo. Amen. Now, nangayo si Jesus. Hallelujah. Unya ang babae nito bag, Hudiyo ka o ako sa Marianhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom. Hallelujah. Nilikramo ang mga babae igsoon. Nilikramo ang mga babae. Usahay sa atong kinabuhi kusog kay ta mulikramo. Kusog kay ta mulikramo nga naman Lord nga mangayo pa man kanako. Ang babae igsoon nilikramo. Ngano man hudiyo ka ngano man nga mangayo kanako. Si Jesus bangin na kog tubig, iyon ang babae, ngano mangayo ka man kanako. Usay sa atong kinabuhi, makadung nagawa wali og ikapulo miyon ta ngano mangayo pa man kalor sa akong ikapulo. Ngano mangayo pa man kalor sa akong offering. Ngano mangayo pa man kalor sa akong kanang kusog. Ngano mangayo pa man kalor sa akong panahon. Nga kani akong panahon dapat matali dito itrabaho na ako. Ngano mangayo pang yugag oras sa pagsimba. Dapat tayo mga likramo anak. Hala, dili mga angkot. Doon ay panahon nga naglikramo ka. Ano na panahon nga naglikramo ka sa Ginoo? Ikaw ako doon ay panahon nga naglikramo ka sa Ginoo. Ngano man ni Lord ako nagbalatian akong pamilya. Ngano man ni Lord nga namoy disgrasya akong pamilya. Ngano man ni nahitabo sa among pamilya. Daghan ta mga likramo. That's why ang mga likramo isod dili ka makapadayon. Kabantay kas mga Israelita,
nga gikan sa Egipto naglikramo sila silang sudan nga manara o buntog dito sa kamingawan. Galikramo sila. Unsay gibuhat sa Ginoo. In this 40 days ra, 40 ra ka adlaw nga makaabot sila lalo promise yutang saad, pero gihimo sa Dios nga 40 ka tuig usa sila nakaabot. Ang paglikramo di ay mo'y makapalangan sa mga panalangin sa Dios. Mo bitaw nga hagag ipangayo sa Ginoo ano wa pa dugay kayo. Kay kusog siguro kang malikramo. Napabata diha Christian? Or daghan ba mong likramo sa iyong kinabuhi sa iyong pag-alagad? Pinyahan to doon wala pa ang iyong gilikramo. Makapalangay ang likramo sa mga panalangin sa Ginoo. Maong dili bagay natong Kristohanon nga kusog kay tang mo complain sa atong pag-alagad. Kusog kayo tang mo complain sa Ginoo. Wa siguro nimo hinganli ang ngalan sa Ginoo sa iyong pag-complain, pero na kay pag-complain sa iyong panimalay. Na kay pag-complain ug halos giapil na nimo ang Panginoon complain. Gulo Ginoo mo diha. Uluad to anang simbahan. Apil-apil na mga training. Wa man lagi ka nang usog. Natay mga likramo, di ba? That's why ang blessing ni Lord in this 40 days ra o sa kabulan ra o pulo ka daw. Hala. Tagura ka tuig, pulo 4 5. May tagura ka tuig uma 40 years. Ang equivalent sa usa ka adlaw nimong likramo, equivalent sa usa ka tuig. Lalim, maglikramo karong adlaw usa ka tuig ang kumpara na. Nadugay ang imuhang gitinguha sa Ginoo. Nanilikramo ang mga babae igsoon. Now, napailain nga dito ba in verse 11. Ang babae ningon, "Sen, wala kay timba." Hala. Lain na pong gisgutan diri igsoon. Sirwa kay timba. Kabalo mo unsa ni karakter sa babae nga Samariano? Gi-underestimate niya ang Ginoo. Kanang pulong nga wala kay timba, gi-underestimate niya og kinsa ang iyang gikaatubang. Nga si Kristo pwede makahimog inom nga walay timba-timba. Amen? Pwede siyang mukalos dito, pinaagi siyang gahom, nga way timba-timba. Pero gi-underestimate sa babae, Lord, wa kay timba. Doon na ba'y panahon sa imong kinabuhi, nga maong wa ka nakapadayon, o na-discourage ka, na-depress ka, tungod kay, gi-question nimo ang kakayahan sa Dios. Gipangutanan nimo ang Dios nga maka-provide bagod ka, Lord. That's why gihunong nimo ang imong pag-ikapulo ug hanad. Kay ni-question ka sa Ginoo, Lord, maka-provide ba ka? Wa kay timba. Hallelujah. For with God, nothing shall be impossible. Lucas 1:37, walay dili mahimo sa Dios. Hala, igsuon. Yabot ba sa atong ginabuhi nga ang atong murag muyon tas ginawa kay timba. Lord, wa pa ni abot ang gipangayo. Wala kay timba. Hallelujah. No? Di question ang maong babae. Nga isa wala kay timba, i-underestimate. Nasa atong ginabuhi. Doon ay mga panahon nga underestimate atong Ginoo nga makaayos sa itong mga balatian. Uban, mudango po albularyo. Kaya i-underestimate nila ang kahong sa Diyos. May pa'y albularyo, Lord. Kawa kay timba. Hallelujah. No. Karon, ang tubang ni Jesus. In verse 13. Verse 13. Si Jesus pitubag, ang muinom ining tubiga, uhaw pag-usap. Apan ang muinom sa tubig akong ihatag kaniya, dili na gayud uhon. Kaya ang tubig akong ihatag kaniya, mahimo diya kaniya nga usa ka tuburan, ug matag og buhing tubig, ug kinabuhing walay katapusan. No? Balik tas verse 10, doon ako na sa inuman.
ang tupag kay Jesus sa verse 10, kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios o kinsa kini nangayo kanimong tubig, mangayo unta kaniya o natagan ka niya. Igsoon, kana diya yung paglikramo na to, pag-question sa Ginoo nga, wala kay timba. Kung nasayod pa lang diya ita o kinsa ang Dios, makapadayon ka. Amen? Kung nasayod pa lang unta diya itang tanan, nga ang Dios mo provide sa diha manghatagon ta, dili unta ni mo unang pagkamanghatagon. Kung nasayod pa lang diya unta ta, nga ningon ang Malakyas 3:10, ablihan niya, sulayin niyo ako kay ablihan ako ang tabuanan sa langit. Kung nasayod pa lang unta ta niana, dili nato hunong na itong pagikapulo. Pero kaya ato pag ila sa Dios, mura naman tag wala nasayod pareho sa usaka sa Marian mo. That's why gihunong nato. Napabata diya igsoon. Kung nasayod pa lang tata nga ang Dios diay mo tagbo. Hallelujah. Kabalo pa kay igsoon, kanang dili na mo ihatag nga iya nas Ginoo, moabot ang panahon nga paninglo na si Ginoo sa laing paagi diha nimo. Timan nini, dunay panahon nga dapat nimong ihatag para sa kamayan sa Ginoo, wala nimo gipugna nimo kay ni question ka, wala kay timba, moabot ang panahon nga paninglo na sa Ginoo diha nimo kay dili na imuha sa laing paagi. Muna makabantay ka, matingala kang daghan kang bayronon nga unta pwede ra magwala. Mao nang matingala ka nga ganong daghang panahon nga nagasto ang imong kwarta sa laing bahin, sa sakit, sa hospital, kay sa laing paagi naningil ang Dios sa imong ikawat. Amen? Nga unta ang imong ikapulo sa 1,000 is 100 ra. Unya kawa man ka, kawa ka kaila nas kinukinsa siya, nahimong imong balayran sa ospital, 1,000 kapin. Nahimong imong balayran sa imong sakit, 1,500. Yan ana igsoon ang pagpaningil sa Dios. Bisan pa og kili ta mahatag, paninglon ta sa dayo sa langit paagi. Mutahan ra gihapon ka, pero dili adto na sa lain. Apan mas sakit na siya kung adto na kamutahan sa lain. Kay mas dako ang imong matanhan dito kaysa imong itahan diri nga mo'y gipangayo sa Ginoo. Amen? Napabata diha? O dili pud maayo nga atong mga kaliwatan, atong mga anak, atong mga apo pakano natong makinawat gikan sa Dios. Now, muna may tabo. Mao na magkalisod-lisod ang atong mga pamilya. Mao na magkalisod-lisod o magkagubot-gubot ang atong mga pamilya, mga kaanakan, mga kaapuhan, magkagubot-gubot. Kay gipakaon natong mga kinawat nga gikan sa Dios. Sakit-sakit ng pulong ng iso. Nga gipakaon natong mga kinawat ang atong pamilya. That's why nagkagubot-gubot, nagkagulyang ang atong mga pamilya. Munang huna-hunaon nato. Dili nato i-underestimate ang Ginoo. Kabalo ba ka nga dili palupig ang Dios ug hataganay diyan nimo? Kay kana man gani imong gihatag gikan mas Ginoo. Lupig yung kagataganay sa Ginoo kay kanang imong ihatag ra pud gikan pag yun sa Ginoo. Now, napabata diya igsoon. Muna nga sa atong ginabuhi, mao ma-depress ta, mao nga ma-discourage ta, tungod kay naata ning mga karakter. Una, makumpara. Ikaduha, kining karakter nga lahi ang atong gitapdan, dili ang Dios, dili ang pulong sa Dios. Ikatulo, mao kita makalahutay ug dali ka katong diskurahi, tungod kay panahon sa atong kauhaw, lahi ang atong giinom. Ikaupat, mao nga madiskurahi ta o mao dili makalahutay ang Kristiyan tungod kay dunay gipangayo ang Dios. Siya po sige ang pangayo sa Dios. Gusto siya ang Dios mo naghatag. Ikaw may unang hatag sa Dios. Sa gipangayo niya. Munang maabot sa punto nga dili kalahutay ang Kristohanon tungod kay mo question sa Dios, wala kay timba. Muna sagad sa mga Kristohanon dili makalahutay tungod kay likramador sa Dios. Likramador sa ilang kinabuhi
O sadyang nalangan ang mga panalangin, kusog kay muli gramo, kay dugay ang panalangin, maong nadugay ang panalangin, kay kusog kay ta muli gramo. Mamunang dili makalahutay. Dugay sila nakaabot sa promised land ang Israelita. Muna nga sa isa tong ginabuhi, dili ta makalahutay o dali ta maniskurahi, dali ta mangluod, dali ta masilos tungod kay dili living water ang atong gipasulod sa atong kasing-kasing. Dili pulong sa Dios ang gisigi nato pasulod sa atong kasing-kasing. O gibiyaan na nato ang Jacob's will. Biyaan na nato ang tanan natong Panginoon. No? Laaya natang mapil sa mga training sa Panginoon. Gikapuya na kas pag-atin sa unsay mga Panginoon. So muna ang nahitabo igsoon nga di kung ka makalahutay sa bisan mo sa mga problema sa unahan. Now, in verse 15 tapos na nato ang babae ningon, Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako ahon ug dili na usab ako mani pagkalos. Dunay pinakanindot nga buhaton igsoon, mangayo kas Ginoo aning maong tubig. Pangayo sa Ginoo karon igsoon nga sa imong kauhaw, sa imong kaluya, sa imong kadiscourage karon, sa imong sitwasyon karon nga murag wala na ilahay, sa imong kinabuhi karon nga murag naughan na ka, pangayo aning tubiga. Kay mao ni ang tubig nga nakuha ni Maria. Sadyang si Maria nagpungko sa tiilan ni Jesus. Unya samtang si Marta nagkapuliki sa mga butang. Ang pagkapuliki ni mo subang mga butang nga wala na kay tayon sa Panginoon, makaugan na sa iyong pag-alaga. Apan si Maria, di siya gusto maughan na mati sa tiilan ni Jesus o ningon si Jesus kaniya, Marta, Marta, nangawa ka sa daghang mga butang. Usaray ipinanglan, si Maria nakapili sa pinakamaayo. Ang buhing tubig, ang living water soul, may pinakamaayo nimo pamation. Amen? Munang sa pag-uli sa imong panimalay, i-apply ni sa imong ginabuhi. Ngayaw si pamati, anang naas TV. May pay mamati kang mga Christian diha, nga nagwali, Christian song diha, sa imong cellphone. May pay kana imong ipamati. Kay, sigurado ko, nga mulikon pa ka, sigurado ko, nga mulahutay ka sa bisang sa mga problema. Pero kay lahi man, ang imong ipamati dito, lahi man ang imong gisigsugong dito, o gamay pamanggali kag time sa pagbasa. Kay sa time sa imong social media, mas dako mong gani sa social media, sa time sa imong pag-ampo. That's why nainana ang pag-alaga sa Ginoo. Dili kalikon, dili ka magpukas problema. Muna ang gusto dari si pamilya. Pinungtong din sa itong pinapuwi. Padayon, bisan sa imong palabag niyo. Gibalabagan kasi imong kakapoy, tapad sa atabay. Balabagan kasi imong kinaiya nga makumpara, biyae ang kinaiya nga kusog mo kumpara. Gibalabagan kasi imong kinaiya kusog likramo sa Dios, biyae ang paglikramo. Gibalabagan kasi imong kinaiya nga kusog mo kwenta sa Dios o wala na nimo nailhan nun ang Dios tungod sa imong kinaiya, biyaan nimo na ang tanan aron makapadayon ka sa pag-alagad sa Dios. Amen. God bless the DC family. Amen. Salamat sa Ginoo sa dahandian ng mensahe. So, samtang namati ko sa pulong sa Ginoo, gibati din ako ang libuyag ko sa Ginoo karong montanga. Na I believe kamo po sa katapusan. So, ang Ginoo gusto siya na dili lang pirmi ato ang gusto may matuman. Amen? Dili na ito masayran igsoon nga gihuma yung tag-ayo sa Ginoo. Lami kay ihilak sa pagbuyag. Pero God, gusto gid ang Dios nga magkinabuhi ta nga uyon pud siya kabubuton. His word nagpahinumdum na ito nga sama sa pulong karon nga yes, tinuod yun. Kita sige pangayo, di ba? Nalimot na kita kung sa gusto sa Ginoo. Nalimot na ganit ta nga mubuhat siyang bulaton, muhatag og bili, dakong bili sa ministry. But kung yung tanaw ng atong ibuhat, sige rin yung paayo para sa itong kagalingon. Wala na po na akong usapin gusto sa akong amahan. So, the Word of God remind us na dapat biyaan ang itong kinaiyang reklamador, usog kumpara,
para makalahutay ta sa pag-alaga sa Ginoo. So hopefully, and ako mapagampo nga ma-apply na po ang pulong sa Ginoo sa pagkinabuhi, and mag-remind din nato nga dili nato kanunay takda ng atong garbo, ng atong kinaiyang dili maayo. Instead, gitambagan tas pulong sa Ginoo nga takda nato ang iyang pulong, ang pag-devotion, ang pag-ampo ug pagsimba kaniya. So God bless us all, Jealousy family, and hinaot nga ang pulong sa Dios mo penetrate yun sa atong heart. And kini mo'y magtukmo nato nga buhat yun o maayo diha sa iyang tubangan. So ato tas mosunod nga bahin, ato tas sa tayo sa offering, atong adawon ang atong